Doble ang gihimong pag-amping sa mga nanag-iya og boarding house sa Purok Upper Maluk, Barangay Labangal, Jansan, og dili matud pa sila basta-basta nagaparenta sa bisan kinsang mga tawo kung dili kini moagi sa ilahang purok chairman. Usa sa mga tag-iya nga si Sharon, nagbutsyag nga kasagaran sa iyang mga boarders pulos lang niini kaila. Bago sila magsulod, ginadala ko sila kay Chairman Dagom, ginapalista ko sila tanan. Kay para kung unsa ang matabo diri, at least may record sila sa purok, dali lang makita. Maula na ako ano sa ila, tapos stricto ko sa ila nga ano ma'am, sa inom-inom. Tapos kani akong mga boarders ma'am, peaceful man na sila diri. Sa bahin sa purok chairman sa nisgutang lugar, ginasubay nila ang ilanan sa mga tawo nga nagapuyo sa ilahang lugar, ilabi na ang mga nag-aarkila og balay. Tumong sa opisyal nga dili makasulod sa ilahang purok ang mga dayo nga adunay daotang record sa laing lugar. Actually ma'am, kaning mga naga-board diri dugay na namo na ginahimo, kaning ginatawag nga ginamapping namo katong mga boarders o katong mga tagya sa boarding house. Among ginakuan sa purok, ginasubmit ilang mga pangalan o katong naay mga boarding house, among ginaingnan nga katong kinsa man katong naay mga boarding house diri nga naay magboard sa ila, ginapasubmit namo sa among purok para at muli para makilala namo kung kinsa kung asa na sila gikan. Og naman sila yung mga tuyo sa among purok, magkuha sila og mga kuan purok clearance sa mua, kailangan makaabot sa sila diri sa mua purok og 1 year or diri kaya 8 months before kami makahatag og mga purok clearance sila ha. Actually dugay na namo na ginahimo. Nagpahimangno si Chairman Julie sa mga residente nga dili magkumpiyansa og kanunay makig-alayon sa mga opisyal sa purok aron malikayan ang dili maayong panghitabo. Maulagi na ang ingon ako sa ilaha nga katong naay mga nagapangita og boarding house, kailangan mo adto sa sila sa purok chairman bag-o sila magboard diri sa amuang purok kay usahay ang uban dili man makaadto sa amuang purok bag-o sila nagboard. Mauna nga usahay ginaadtuan ako na sa ilang mga boarding house ug kuwaon og ilang mga pangalan ug pangitaan sila mga ID. Nagbinantayon ang mga residente sa Upper Maluk og ilahang gilikayan nga mahitabo sa ilahang lugar ang nahitabo sa Lower Maluk asa usa ka lalaki ang gikuha sulod sa gipuy ang boarding house tungod aduna kini giatubang nga kaso ug nasayran nga tulo pa lang kini kaadlaw nga nag-arkila sa maong balay. In the heart of changing lives kini si Brigada Enami Mugpon, Brigada News.